FM Iloilo City 103.9, K5 News FM Bacolod City 97.7, K5 News FM Dumaguete City 103.1, K5 News FM Tacloban 107.1, K5 News FM Olongapo City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Cagayan de Oro 89.3 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Pag-asa at tuwa ayong mababati. Atik namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! Ay, so! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko, Ito ang radyo ko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 News FM na ngayon, ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM.
Championing the lives of the Filipino. Oras sa nato sa D3 Bayon. D3 nga dunay VCO, ang VCO nga dunay vitamin D3. Isibog ang inyong mga orasan, oras alas 6:02. Live mula sa bulwagang balita ng K5 News FM. K5 News FM. Narito na ang mga nagbabagang mga balitang lokal sa iba't ibang bahagi ng bansa. Balita sa international, palakasan, entertainment at balitang negosyo sa DTX500 Morning Newscast. Ano yan ang mga uluhan sa atong mga balita? Uluhan sa balita lokal, masamdan nga mga sundalo dili na kinahanglan DAL-ON pa sa kauluhan sigon sa 4th ID. Samtang LTO Region 10 gipahimangnuan ang mga motorista nga magparehistro sa sakyanan ingon man magkuha og driver's license. Dugang uluhan sa balita lokal, mga kaso sa pagpangawat sa syudad, padayong ginaimbestigahan sa kapulisan. Bakuna, batok, rabies, HIMOON sa barangay, IPONAN. Dinita sa uluhan sa balitang regional, lolo nga armado og kutsilyo og itak. Gisulayan, tigbason ang bayaw. Sa laing bahin, Japanese national nga miyembro sa Lofi Gang arestado sa Bureau of Immigration. Dinita sa uluhan sa balitang national, VP SARA DUTERTE mihatag og reaksyon sa 20 pesos nga kilo sa bugas nga ipatuman sa Visayas. Samtang palasyo mitubag sa isyo sa 20 pesos nga kilo sa bugas sa nasampit nga rehiyon. O sa uluhan sa balitang international, WHO, UNICEF nagpasidaan sa nagkataas nga kaso sa tipdas, meningitis ug yellow fever. O dugang uluhan sa balitang international, Trump giakusahan si Ukrainian President Zelensky sa pagguba sa peace deal negotiation sa Russia. Dinhita sa uluhan sa balitang sports, sa palarong pambansa 2025 ipahigayon sa Lawag, Ilocos Norte. Sa balitang showbiz, Netflix gipagawas na ang trailer sa season 2 sa Wednesday. Sa atong balitang kakaiba, lalaki mihilak og may burot ang sipon. Human wala gipakis sa iyong uyab. Mga uluhan sa mga balita hatoy kanato sa D3 Bio nga mapalit sa Klinika D Alternativa Medicine and Wellness Center. Ala sa detalye yung mabati human sa pahinumdom sa pipila ka minuto. Please stand by. DTX500. Ako sa Jubilin, sobra kataas akong blood sugar. 300 kapin, kitistingan ako og inom DTX500, duha ka kapsul sa isa ka adlaw. Kasulod sa isa ka bulan, normal na jud akong blood sugar, 70 na lang. DTX500. Mapali sa mga butika. DTX500. Ako si Jay. Siging gasakit ang akong likod ug naay history ang among pamilya nga naay sakit-sakit. Pagkadungog na ako sa radyo, naay DTX500. Ako gitry og inom duha ka kapsula sa usa ka adlaw. After 2 weeks, gaan na kay akong pamati. Epektibo kayong DTX500. DTX500. Mapali sa mga butika. DTX500. Morning Newscast. Morning Newscast. Mga K5, adlaw karong Biyernes, petsa 25 ni bulan sa Abril tuig 2025. Ako ang inyong tigbalita K5 Sai ELLEVERA o karon sa mga detalye sa mga balita hatod kanato sa D3 Bio sa sama dalira makaayo. Una sa detalye sa balitang lokal. Balitang lokal. Dili na kinahanglan DAL-ON pa sa kauluhan ng mga masamdan ng mga sundalo. Kinuman madawat sa 4th ID ko na Infantry Division ang cheque nga nagkintidad o 28 million pesos ala sa pagpalit o mga tambal ngun man medical nga ekipo.
Matod pa ni 4th ID spokesperson Major Patrick Martinez nga dakong tabang kini sa ilang hanay o kaniadto minilyon nga nagasto sa pagpaadto sa mga nasamdan sa mga sundalo sa layo nga mga lugar aron lamang matambalan o sama sa nahitabo sa panahon sa Marawi Siege. Pinaagi sa maong pundo, mas dali na karon ang pagtuwag sa medical nga panginanglanon sa mga sundalo diya mismo sa rehiyon. Atong paminaw na pamahayag ni Martinez. Pagbisita ng atong presidente or our commander-in-chief, itunol niya ang check-in para ni sa atong hospital diri sa Kampipata Station Hospital. Kasi importante kayo ni, no? Kaya kung atong mahinumduman, before no 2017 na Marawi Siege, nagkugyod atong gasto na ang mga sundalo na masamdan o uban diya mga critical, ato pa silang ilupad dito sa Manila kaya naman dito atong facility or ibalik diri. So ang gasto sa flight, paglipad, balik, and saka and then niabot tagkuan, no? More than 3,000 ang atong mga wounded kaniadto. Antipik sa pamahayag ni 4th ID spokesperson Major Patrick Martinez. Dugang pa sa detalye sa balita lokal, gipahimangnuan sa Land Transportation Office Region 10 ang tanan nga mga motorista nga iparehistro ang ilang mga sakyanan o siguruhon nga aduna sila mga valid nga driver's license kini aron nga malikayan ang violation. Sa pamahayag ni LTO-10 spokesperson Ferdinand Flores nga gipahimangnuan ang publiko nga ang pag-operate og sakyanan nga walay rehistro ingon man lisensya usa ka seryosong paglapas sa balaod. Giklaro usab sa mga opisyal nga ang mga driver nga masakpan nga walay kompletong papilis angay manubag sa ilang mga kalapasan. Atong paminawon ang pamahayag ni Flores. Pero alang sa mga drivers, kaya ang sakyanan nato, di mo na mudagan o dili na to kabayan, di mo na mudagan o driver. At sakyanan, wa manay buot. Ang butan, ang driver naman. Kaysa may kamaniho. Okay? So kung ma-aksidente, dili man mayingon ang driver nga ambot na ni sakyanan ni namangga malagya wala na nako sa tukti di man na mayingon na, di ba? Kaya may managkabo. Antipik sa pamahayag ni LTO-10 spokesperson Ferdinand Flores. Dugang pa sa detalye sa balita lokal, gipadayag ni Police Major P. nga halapad ang ilang nasakupan nga naglangkob sa unom ka barangay. Dinadunay mga nahitabo nga insidente sa pagpangawat. Lakip na niya na ang baguhay lamang nga kaso sa barangay Bonbon ingon man sa Maxonil Street. Matod ni Police Major Tahor nga nadakpa na ang suspitsado sa insidente sa barangay Bonbon. Samtang padayon pa ang investigasyon sa laing kaso sa pagpangawat nga nahitabo sa usa ka establishmento sa Maxonil Street. Gibuti ang usab ni ini nga doon na sila CCTV footage o nagkinahanglan na lamang sa kompleto nga impormasyon sa suspitsado labi na ang pangalan ni ini. Dugtong pa ni Major Tahor nga padayon ang ilang pagpahigayon og roving patrols. Base kini sa crime map aron nga malikayan ang tanan nga mga matang sa krimen ug mapalambo ang seguridad sa ilang nasakupan. Ato paminaw pamahayag ni Major Tahor. Area mangudis na ko kayo. Comprises of 6 barangay nga nagkukini. So natay mga incident ito no nga nahitabo ya sa may Bungo no. Actually na ay Sudlandia baka nadakpan na siya no. Nadakpan ra siya ato nga panahon gahapon so na-increase na karon. Samtang gihangyo usab sa maong opisyal ang mga tag-iya sa establishmento nga magbutang og lig-on nga kandado aron nga malikayan ang pagpangawat. Gipasabot usab niini nga kini makataba sa pagpanalipod sa ilang kabtangan batok sa mga tawo nga dunay daotang katuyuan. Ato subling paminawon si Major Tahor. Ato lang pong yung po nato sa mga taong kung mas maayo kung ilang mga establishment i-follow nila, i-secure nila, no? Palitan nila o kala mga dagdag kandado. Ang mga pamahayag ni Police Major Peter Tahor. Katapos ang detalye sa balita lokal, gipahigayon na ang uplan na bakuna kontra rabies sa barangay IPONAN ning dakbayan sa Cagayan de Oro. Kiniisip parte sa Rabies Awareness Month o gagisundan kini
niadto nga Abril 23 ug magpadayon hangtod Abril 29 sa nagraiya lugar sa maong barangay. Ang kalihukan gipasiugdahan sa City Veterinary Office ubos kini sa administrasyon ni Mayor Clarix Uy. Nunot nini giaghat ni City Veterinarian Dr. Helen Antakandong ang mga residente ilabi na ang mga pet owners sa maong barangay nga pahimuslan kini nga gidala sa City Vet diha sa ilang mga lugar aron nga mabakunahan batok rabies ang ilang mga alaga. Oras ba K5 alas 6:11 o karon dinita sa Balitang Regional. Balitang Regional. Sa K5 News FM Kalibo, lolo nga armado ingon man kutsilyo og itaka gisulayan o gatigbas ang bayaw. Sa detalye K5 Regelin Tornino, K5 mo. Arestado ang 75 anyos na lolo sa barangay Old Buswang Kalibon sa Aklan matapos na umano'y tangkaing managa ng kanyang bayaw. Ang sospek ay kinilala kay Pablo Villanueva na residente rin ng naturang lugar habang ang kanyang bayaw ay kinilala kay Marlon Terrazona, 63 anyos na taga-Bugasungan Leso. Sinasabing pumunta umano ang biktima sa kanilang ancestral house para kausapin sana ang sospek sa dating problema nito at ng kanyang kapatid. Ang lolo na armado ng kutsilyo at itak ay walang kung anong dahilan na bumunot at tinangkang tagain ang kanyang bayaw. Mapalad na lang at hawakan nito ang kanyang kamay at nakahingi ng tulong. Tinakot pa umano siya ng sospek na papatayin kung makakawala sa pagkakahawak ng biktima. Dahil sa takot, minabuting tawagan ito ng pulis at ipinakulong. Sa ngayon ay nasampahan na ng kasong grave threat sa piskalya ang naturang lolo. Para sa DTX500 Morning Newscast, ito si K5 BRGY Tornino para sa Kampyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Kalibo. K5 News FM. Samtang sa K5 News FM, Olongapo, Japanese national nga miyembro sa Luffy Gang, arestado sa Bureau of Immigration. Sa detalye, K5 Ruel Tarayaw, K5 mo. Tinakip na mga operatiba ng Bureau of Immigration Fugitive Search Unit ang isang puganteng Japanese national na miyembro ng Luffy na isang criminal gang sa Japan sa tinutuluyan nito sa Casimiro Avenue, Bernice Subdivision, Las Piñas City. Kinilala ni Immigration Commissioner Attorney Joel Viado ang naarestong Japanese national na si Takuya Hoshino, 23 anyos. Si Takuya ay sangkot sa mga krimen gaya ng theft, fraud, extortion at mga violenteng krimen sa Japan. Nauna nang nadagip ng Philippine Immigration ang ilang mga miyembro ng Luffy Gang na naideport na sa Japan at tuluyan na blacklisted ang mga ito sa bansa. Nasa kustodiyan na ng Immigration Warden Facilities Takuya para sa documentation at proper disposition na kasunod ng kanyang deportation sa Japan. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng DTX500, ang kasangga sa iba't ibang uri ng sakit. Uminom ng DTX500, the Super Antioxidant Capsule. Ito si K5 Ruel Tarayaw para sa Kampyon sa Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa buong Pilipinas, K5 News FM. O karon dinita sa detalye sa Balitang Nasyonal. Balitang National. Balitang National. Mihatag og reaksyon si Vice President Sara Duterte kabahin kini sa anunsyo sa gobyerno sa implementasyon sa pagbaligya og 20 pesos sa kada kilo sa bugas nga ipatuman lamang sa rehiyon sa Visayas. Iyang gidudahan ang rason sa pagpili lamang sa Visayas isip lugar nga unang benepisyaryo sa maong programa o gibutyag nga aduna siya'y kabalaka nga ang maong lakang adunay politikal nga motibo. Dugang pa sa Balitang Nasyonal, mitubag ang Malacanang sa pag-question ni Vice President Sara Duterte kabahin kini sa plano sa Department of Agriculture nga ipatuman ang 20 pesos nga kada kilo sa bugas sa rehiyon sa Visayas. Matud pa ni Attorney Clear Castro nga gilauman nga magpakita o suporta ang mga opisyal sa gobyerno sa mga inisyatibo sa administrasyon, ilabi na sa mga lakang nagtinguha sa kaayuhan sa katawhan. Dugtong pa ni Attorney Castro nga dili anaron ang pagbaton sa crab mentality o ang pagpanghilabot sa pagpaningkamot sa gobyerno nga mahatagan og solusyon ang problema sa presyo sa bugas. Ato paminaw na pamahayag ni Attorney Castro. Una po, matagal na po nilang ini-issue na mukhang hindi kakayanin ng Pangulo ang aspirasyon na magkaroon at mag-deliver ng bigas sa halagang 20 pesos kada kilo.
Ngayon po, na unti-unting natutupad ang aspirasyon na ito ng Pangulo, bakit muli na naman silang nagsasalita, nagiging negatibo? Muli, uulitin natin, ang gusto po ng Pangulo, ng Pangulong Marcos, ay ma-deliver sa taong bayan ang bigas sa murang halaga. Noon pa Ang tipik sa pamahayag ni PCO Undersecretary Attorney Claire Castro. Oras mga K5, alas 6:16 o karon dinita sa detalye sa Balitang International. Balitang International. Nagpasidaan ang WHO, UNICEF o ang Gavi nga nagkadaghan ang sakit nga mapugnan unta sa bakuna sama sa tipdas, meningitis ug yellow fever. Ang kakulangon sa pondo mao hinungdan sa kalangan sa mga vaccination campaign nga nagbutang sa minilyon ka mga kabataan o hamtong sa peligro. Kapig 14.5 million na sab nga mga bata ang wala mabakunahan niadtong tuig 2023 na ngayon ang mga ahensya og dugang suporta ingon man pundo ala sa mga programa sa pagpabakuna aron nga malikayan ang pagbalik sa pagkamatay sa mga nasampit nga sakit. Sa laing bahin usab sa Balitang International, giakusaran ni US President Donald Trump si Ukraine President Volodymyr Zelensky sa pagbungkag sa padayong negosasyon alang sa peace deal tali sa Ukraine ug Russia. Ang maong akusasyon misunod human sa pamahayag ni Zelensky nga dili nila ilhon ang pagkontrolar sa Russia sa Crimea. Matod pa ni Trump nga tungod sa pamahayag ni Zelensky mahimong mas mudugay ang peace negotiation sa ilang giandama. O sa miaging pamahayag nagpasiog na si Trump og plano alang sa kalinaw apan nagpahimangno kini nga dili kini magmalampuson kung walay pagpaubos sa duha ka panig. Oras mga K5, alas 6:18. Sa atong pagbalik ang mga detalye sa Balitang Sports. Palarong Pambansa 2025 ipahigayon sa Lawag, Ilocos Norte. Sa Balitang Showbiz, Netflix gipagawas na ang trailer sa Season 2 sa Wednesday. Sa atong balitang kakaiba, lalaki mihilak og miburot ang sipon human wala gipaki sa iyang uyab. Alang sa detalye inyong mabati human sa pahinumdum, please stand by. DTX500. Ako si Alex, nagka-UTI jud ko. Sakit ipangihi og ako pod nga puson sakit. Ipatay ko sa akong misis og DTX500 tulo ka capsules sa buntag, tulo pod ka capsules sa gabi. Simana lang nawala jud ang sakit. Og nibalik sa normal ang akong pagpangihi. Epektibo jud kayo ang DTX500. DTX500. Mabali sa mga butika. Problema sa fatty liver? Mag DTX500. Ang DTX500 ang tuna kini mo Mordica Charantia compound. Gikan sa palya nga nagahatag og proteksyon batok sa liver failure. Ang pingi ang imo atay. Mag DTX500 adlaw-adlaw. DTX500. Mapalit sa mga butika. DTX500. Morning Newscast. Oras mga K5, alas 6:19. O karon dinita sa mga detalye sa mga balita hatod ka nato sa klinika D3 Bio for better metabolism. O karon dinita sa detalye sa Balitang Sport. Balitang Sports. Gi-anunsyo nga ang Palarong Pambansa 2025 ipahigayon sa syudad sa Lawag, Ilocos Norte gikan sa Mayo 24 hangtod Hunyo 2 ning tuiga. Ang maong dula mao ang pinakadako nga sporting event sa tibuok Pilipinas nga nagkahiusa sa mga estudyante gikan sa nagkadaiyang rehiyon sa nasud. Ang provincial government sa Ilocos Norte ang host karong tuiga. Samtang ang K5 News FM Philippines may usas sa mga opisyal nga media partner nga mo cover sa dagan sa maong prestigyosyo nga kalihukan. O gisayran usab mga K5 nga ang representante sa K5 News FM Cagayan de Oro City mao si K5 K. Buscayno. Oras alas 6:20 o karon dinita sa detalye sa Balitang Showbiz. Balitang Entertainment. Gipagawas na sa Netflix ang trailer sa Season 2 sa ilang hit series nga Wednesday.
Ang part 1 ipagawas sa Agosto 6 ug ang part 2 sa September 3. Tungod ini mga K5, excited na ang mga fans ni ini nga series. Tungod gilauman nila nga maka-excite nga mga twist sa maong hit series nga ipagawas sa maong salida. O karon din ita mga ka-K5 sa balitang kakaiba. Balitang Extra Special. Balitang Extra Special. Naghila ka sa disappointment, pasintabi lamang mga ka-K5. Tungod kay na-disappoint ang usa ka lalaki, human wala gipaki sa iyang uyab. Ay na, broken na baby na. Isayran mga ka-K5 nga mihangyo kini bisan tapsing lang nga halok. Apan nagdumili ang iyang uyab. Ayaw lagi baby na. Tungod din nakahila ka maong lalaki og may burot ang iyang sipon. Hindi, wow. Tungod sa disappointment. Apan mga K5, adun nagkomento na dili po ta makaingon nga na-disappoint ang maong lalaki kay nagngisiman. Ay na. Ikaw kay February naka-experience na ka ni? Hindi, wow. Pakisa lagi ninyo yung mga uyab lagi. Unsa di ay. Naran dili maghilak dili burot ang sipon. Inyo nabati ang detalye sa DTX500 Morning Newscast mga ka-K5. Soble adlaw karong Biyernes. Thank God it's Friday, April 25, 2025. Kay kagabi daw mga K5, sada do kaayo ang moon ug ang duha ka planet. Nga mura siya gud sa to gata. Murag nag-smile daw ba? Ang duha ka planet mura siya nagsilbi nga mata, tapos ang moon kay nagana ba naghigda siya. So nag-smile ang moon. So mga ka-K5, daghang salamat sa padayon nga pagsuporta sa K5 News FM Cagayan de Oro. Ilabi na ni Sir Trono sa Oro. Ilabi na ni Sir Angelito Palarion diya sa may isla sa Camiguin. O syempre ni Lambi Oti, ni Chris Bala Raylen, ni Sir Rad Kalingin Mangawang, si Sir Pedro Limosnero nagtanaw sab karon sa ato ang Facebook Live. K5 Sai watching live from Barangay 25. Shout out ko ni Lolita Balbuena. Hello, Ma'am Lolita. Syempre, dila to kalimtan na ang atong suki nga si Sir Richard Galliardo. Anyway, mga K5, hapit na ang adlong Lunes. Sa Domingo, karon nga adlaw og adlong Sabado og Domingo og Lunes. Magpadayon pa kami sa pagdawat sa inyohang mga application kun biodata. No, sa inyohang biodata nga naay 2x2 picture o inyohang mga contact numbers mga K5 alang sa mga buot mamahimong volunteer reporter sa K5 News FM Cagayan de Oro sa umaabot nga eleksyon karong May 12 mga ka-K5, okay? O dili mo mabalakan ni ana mga K5 kay naa nay libre ni ana nga inyong allowance, naapoy libre nga sa taganan, naapoy libre nga uniform, ID, o syempre ang allowance mga K5 daily mo magmahay kay 1,000 pesos. No, 1,000 pesos sa usa ka adlaw, libre ang paniudto, snack ug ang panihapon. Walay angay kabalakan kay dili mo gutomon ana mga K5. O syempre inabagan ka na, inubanan ka mo sa atong mga reporters, di ba? Sa naang mga reporters dili mo mahadlok kay naapotay mga orientation, naapotay mga seminar. O syempre aron nga mabalaan ninyo nga usa mo sa mga na-qualify sa atong volunteer reporter mga K5 kay ubay dinatakalito sa ni ubay na po yung mga individual mga K5 ang miani sa atong sibyaan aron nga mga apply is a volunteer reporter sa maabot nga 2025 midterm elections, no? So tawagan kamo, textan kamo sa ato ang staff or kami baka mag-text sa inyo mga K5 nga magpahigayon na kita og
orientation sa umaabot nga April 30 adlang Wednesday. No, mga K5. So, ayaw kalimot sa pagdala sa biodata nga na 2x2 picture ID. O syempre, butangan ninyo o contact number ninyo mga K5. Dili mag-matter ni Ana kung naamoy mga experience o wala, kay naamatay orientation o naapod tayo seminar. O kana sa pagpangulo ni K5 Kabayan SM Noel Isin. O syempre, lahi pod ni ang atong gipangita karon mga ka-K5. Tungod nangita karon ang K5 News FM Cagayan de Oro City o syempre mga job seekers aron nga mamahimong parte sa among team isip empleyado sa K5 News FM Philippines dinhi sa Cagayan de Oro City. Kay kami dinhi mga K5 nangita mi og duga nga mga news writer, mga K5 nga nangidaron og 18 anyos pataas. O syempre nangita pod mi og video editor katong mga kabalo bitaw og mga editing sa mga videos, pictures, magbuhat og mga graphic designs kana. O baka mga K5 nangita sad mi mga K5 og reporter. So kining mga volunteer reporters mga K5 sa akong pagkasabot ha, no, kining mga volunteer reporters mao ni siya ang mga dako kayo og mga advantage nga mamahimong makuha na mo nga isip empleyado sa K5 News FM, no? So what are you waiting for? Apply na. So nangita mi sublion nato, nangita mi og reporters, nangita pod mi og video editor, nangita pod mi og news writer. Ug labaw sa tanan nangita pod mi og volunteer reporters sa Cagayan K5 News FM Cagayan de Oro mga K5. Good morning kasabrihan ni Sir Ramar Tingab-ngab. Ano siya kay Kabayan, where na you? Relax sir. Mag-extra pa gani ko sir. Excited kay ka mag-extra ko sir. So play nyo na bati ang kinatibok ang detalye sa programang DTX Morning Newscast. Kulatin nyo ang mga init at mga labas ng mga isgutana sa programang Foro de los Pueblos kauban si K5 Kabayan SM Noel Isin. Ako na lamang ang inyong tigbalita K5 Sai ELLEVERA para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko o Kalingawan sa Cagayan de Oro. 89.3 K5 News FM.